What if lang naman, dako jud kaayog bunal ang inyong mabana? Kayahon ba ninyo siya? Don't panic. Tawagan na lang ko sa pangalang Arlene. 25 years old. Ug taga Cebu City. DJ Sam, nag-uol kaayo ko sa akong kahimtang karon. Tungod kay napasubo naman gud ko ani akong bana. Kay wa man gyud ko makaibaw nga grabe man daay kini siya ka-gifted sa hinagiban. As in DJ Sam. Kaingon kag bildi pa niya ang salmunan nga taksanan sa among bugas kani adto. Grabe ka dako. 3 years ni nga magkauyab ni Berto DJ Sam. Ug tungod kay taga-bukid man ko ug medyo late pa sa panahon, wa jud ko kapalabot niya hangtod nga wa pa mi makasal. Mahadlok man gud ko anang ana-ana nga wala pa makasal DJ Sam, kay lagi basin iya hara kong biyaan.